Mga sakyanan sa barangay sa Dakbayan sa Talisay mutabang sa pagpatrolya sa kapulisan. Samtang Talisay City Police nadugangan og pwersa. Ang live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? May gawas sa nagpadayang pagpatrolya sa mga pulis sa Talisay City, si Lieutenant Colonel Myla Maramag, ang officer in charge, ang nihangyo sa mga barangay kapitan nga aduna sila itagana nga mga barangay tanod og ilahang barangay vehicle alang sa enhanced security visibility nga programa kini nga pagatawgong Blinkers On. Mitambong si Police Lieutenant Colonel Myla Maramag sa binuwan nga tigom sa Association of Barangay Council sa Dakbayan sa Talisay ganihang buntag. Gawas nga nagpaila siya isip bagong hepe sa Talisay City Police Station. Hangyo niya ang padayong suporta sa mga barangay opisyal sa kapulisan. Usa na niini ang pinaagi sa pagtabang sa ilang programa nga Enhanced Police Visibility. Sama na lang sa gitawag niya nga Blinkers On nga programa. We have identified manggod through our crime clock a certain time nga diha nangahitabo ang atong mga usual nga crimes. Patrol car, any cars or any vehicle nga na blinkers, and during that time mura siya deterrent ba. During that time ano siya, blinkers on. Akong tawag ana kay murag kuan kanang blinkers on. Giuyunan raw sab kini sa 22 ka mga kapitan. Lakip na niini ang pagpakonektar sa mga kuha sa CCTV sa mga barangay ngadto na sa Talisay City Police Command Center. Kami mga barangay kuan gid mi, support mi sa mga request ni attorney. Kay dako man kayo tong tabang para sa interior portion. Dili gyud na namo ikawang ma'am. Willing ra jud mi nga mo connect sa CCTV sa barangay sa ngadto sa kuan sa ato ang kanang station sa pulis. Susama ang hangyo ni Maramag sa konseho sa Dakbayan sa Talisay. Samtang mas gipalambo karon ang Talisay City Command Center kay gawas nga dunay mga establishmento nga konektado sa police station alang sa dinaliang pagresponde kun dunay emergency. Gahapon, nakadawat usab sila og mga internet-based handheld radio nga adunay GPS din masuta kung asa nakastandby ang mga nakapatrulyang pulis alang sa maayong komunikasyon og mas paspas nga pagresponde. Niadtong Miyerkules usab gitugyan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay ang kapin sa 3 milyones pesos nga balor sa mga ekipo nga gamitonon sa 23 ka mga SWAT team sa Talisay City. Samtang ganihang buntag, dugang puwersa sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nga gikan sa 2nd Provincial Mobile Force Company ang gidestino sa syudad. Sa miaging simana, duha ka team sa Regional Mobile Force Battalion ang gipadaw sab sa Dakbayan sa Talisay aron muabag sa pagpaygayon sa COMELEC checkpoint og mga anti-criminalities operation. Mas dali ang atong communication from here diri tapos makamonitor man nila, as you can see real time ang ilang movement makita nato. It would really boost the morale of our personnel and also enhance their capabilities. As part ni sa kay RD nga program nga Enhanced Police Presence. So bahala na ang Talisay paggamit aning ilang ato ang mga police additional force nila to prevent crime. May ang maong joint program sa Talisay City Police ug sa mga barangay ang himuon diha sa mga sulunod dapit ug sa kadalanan atol sa kagabhion o dibakha sa kadlawon diin matala ang mga petty crimes susama na lang sa mga kawat. May daghang salamat, Fem Marie Dumabok.